Okay, so manhi ka ani nga shop mo na makita nimo. Sa gawas mga dagko nilang item, mga generator, kana una impact drill nila So, unay price niya, mga bag-o ni siya. Brushless. 48,400. So, muna yung mga price niya, no? Drill na makita sa taas, So 110 maning kuan kanang mga Nicord. So, ang ginakuan diri. Look ko. Ano yun na siya? Kuan, kining tawag ani? Insulation tester. 19,000 kanipluk na unsa ni siya nga kuan 27 to sabi muna yung mga price niya guys. Caliper. So diri makita na to diri mga tools ra gyud siya tanan, makita na to diri no. So kano mga laser na level. Muna yung price niya. So muna yung makita na to diri sulod no. Puro tools lang siya makita na to diri. Una yung mga mura po diri 7,000. Kani 1,300 ra Ito mo isa sa mga lingaw ginako diri. Tanaw-tanaw ra ko. Naay budget palit. Pero pag wala tayo pangkuan, pangpalit, tanaw-tanaw ra ko. At least kung gusto kong palit, na ako yung mga idea ba. Sa man ni siya? Generator. Kani, katong pangkuan. Itong dihangin nga lansang ba? Sa kitawag ana. Mahal pala na ito. Prasig compressor gihapon ba? Uy, makita nga electric fan na cordless siya ba? Ano yung price niya? Indot na siya sa pang shop ba? Simang dako na. Speaker Ay, mura lang din pala tong speaker na to. Makita, 16,000. Bago pa to. May 7, makita din. Dagang kay ka makita, diri yung hilig kag tools. Diri ka maanhi. Daghan jud kag mapilian diri ba? Mga pangkuan, pang concrete drill. So mga 110 nga lang to. So ana ni lingaw na ko diri guys. Daghan pa kayo mga grinder. Ano yung mga presyo niya? Pila ang charger? Ay, mahal din pala. 3,000 pala itong charger niya. Na ako dito sa balay, unahan nito ako makita. Unahan nito nga magita ako 14 volts lang siya ba? 9,000. 45 nga to. Kaliit nito. 45,000. May battery na siya. Dalawang battery. Charger. Isang set. Mo na makita ni mga nga shop. Uy, ni gamay nga tester 2,000 lang. Ana man ko ana dito. Palit na ko ana. Pila ni pang tali $100 lang pala to. Ano siya magnet 1,000 lang. So tung dial pa ko sa Pinas, hilig kay pamalit ingon ani. Pila ni? 14,000. Klase-klaseng mga impact drill na diri. Ano sa tawag na? Torque wrench.
Toolbox 13,000. Oh, abi. Kasong palit ka ana dire. Timbog ata pag kayo pa uli ana. Ano po sila yung mga kuan dire guys, o pipe. Simang pala ni. Parehas lang ang price, inaba. 20 meters, 14,300. Yung buto, sambo lang pala. Pang aircon. Ngita mo mga sikanhan, diri lang manhi. Tanaw-tanaw lang ko dire kay makaanhi ko ni mga thrift shop man ko dire, mga makaanhi ko ni mga sikanhan nga shop dire, mag tanaw-tanaw jud ko nag mga power tools ba. So dire pulan jud pinangita dire kay bisag halos tanan na ana dire mo makita ba. Okay, so ug manhi ka ani nga shop mo na makita nimo. Sa gawas mga dagko nilang item, mga generator, kanao, compressor, mga hagdan. So kung hilig kag tools, mga power tools, diri gid para sa imuha nga shop. Bye-bye, gisuroy ra ta mo diri sa shop nga power tools para makita ninyo sa isulod.